RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 32 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa kumbana nga nakakuha og sakit tungod sa baha. Human miabot ang dako kaayo nga bagyo. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Day! Yan ako, Day. Uy, Dong? Dadaghan ko na ng imong da. Nangumpra ko. Kay dako-dako ra ba ko ning bagyuhang moabot? Ay, may noon, uy. Kay naniguro kita, Dong. Aw, Day, oy. Maniguro gid ko para maprotektahan mo ug atong mga anak. Salamat, Dong. Mingong ruman lagi. Wa pa man mo landfall. Nangatog na ang mga bata. Sige lang. Pukawon ta lang sila unya. Kung makusog ang uwan ug hangin. Ang di raman siguro ni bahaon ning atong lugar, uy. Maong safe rata. Oo, pero di lang kita mo kumpiyansa. Katug lang sa dito. Ako lalay bantay din nila. Sige, Dong. Day. Pagmata na mo kay kusog na kay uwan ug hangin. Sige, Dong. Nak, mata na, nak. Ma? Bangon na, dali. Uy, hala. Lisuda tubig din sa ato. Ha? Hala, ginoo ko. Ay, Diyos ko. Pada kamusta askaw? Dali! Ginoo ko, Dong. Ang ato mga kinumpla to sa silong. Unsaon naman lang nato kung mas takta din sa taas. Nga to sa silong ang ato pagdaon o pagitay tubig. Pabuto na nato nga mutuang ang uwan. O sa pagkaning oras sa mutuang. Sige lang,
Basta mo to ang lagi ni. Muna ugdayin ko. Dong! Bituang na. Muna ugda ko. Sigurado ka? O lagi. Basta ka mo ni Dodong. Ayaw mo pagkanaog ha. Ako rin bahala. Sige, Dong. Dong? Ano naman ka? Day. Taon-taon naman ako nabantayan. Lain mga akong pamati. O human sa Bagyo. Pila naman ikadlaw nga pirming magsakit ang akong uho. Ha? Magsuta ko. Uy, time para good, be. Bebe. Ginuo ko, Dong. Kainit ko ni mo. Dito na magsugod ang akong kabalaka ni Junjun. Kay mikalit lang uglain ang iyang lawas, pilang kaadlaw human sa Bagyo. Pero amo lang una siyang gipanid-an. Unya, kumusta naman ka? Walang yapon, day. Tugnak yapon kaayo. Ay, magpa-check up na lang ka, tano. Ayaw. Gusto na sab kaayo. Yan saon manina to. Basig, flora ni day. Sige, sige. Magpalit na lang ko og tambali mo. Unsa naman imong pamati, ha? Lisod man kong ginawa, day. Ha? Diyos ko, Ginoo ko. Tabang! Tabang! Tabangin ko ninyo! Si Junjun na tunda doon sa ospital! Hala, sige. Magtawag kong kauban nga. Magkadayo na to. Kinahanglan siya nga mo undergo og mga lab test, ma'am. Aron may bawa na to kung sa ginit tabo sa imong bana. Dili na mahal, Dok. Well, mahal gyud kay dinhiman sa private ninyo gida. Ay, Ginoo ko eh. Ang importante nga maayo ang imong bana. Ha? Kadiyot, excuse me. Sige, Dok. Salamat. Mangulit na ta. Wa pa man ang resulta sa imong lab test. Okay naman ko. Mas mamatay ko kung anay ko din sa ospital. Time para, Dong. Nihilo lagi ng imong mga mata. Ha? Tago na to ang Dr. B. I'm sorry, ma'am. Pero base sa lab test, naginahinay na fail ang kidney ni Sir Junjun. Unsa? Di gawas na ang result. O doon na sa leptospirosis ang imong bana. Ginoo ko. Junjun! Junjun! Wa ko magdahom nga ingon anak kadali ang paggrabe sa gibati sa kumbana. Luya na kaayos siya karon ug naghinay-hinay na og complicate ang iyang mga internal organs. Ang ako mga pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana, diha na magsugod ang gipamati sa kumbana pila ka adlaw human sa Bagyo. Ug wa ko'y laing mahun-ahunaan nga rason. Maora ang pag-ubog niya sa baha. Mao ka kadtoy nakaingon nga nasakit og leptospirosis ang akong bana. Ikaduhang pangutana,
Ingon sila nga mataptan lang ka og leptospirosis kung doon na kay samad. Pero wa may samad ang akong bana. O sa may posible nga nakaingon, nga nakakuha man siya sa maong sakit. Ikatulong pangutana, aron malikayan ning maong sakit, unsam day maayong buhaton o imnon, aron dili mo grabe, sama sa nahitabo sa kumbana. May mga home remedy ba, ana? Ikaapat o katapusan, ligon og baskog pa kaayong akumbana sa wa pa siya masakit. Unsa day nakaisog ang maong sakit? Ug dili ba day na siya ang ayang kakumpensahan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran. Jasmine. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang atong suryan. Once again, ana sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi-klaseng pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O direba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga generosity is the language the heart speaks when it remembers how much it has received. According to Father Aloy, ay ang kanalang generous ng puta. Ay kuto na po sa makaya, ayon na po panghambog-hambog diya og sige kag paghatag left and right nya wa na sudi mong bulsa. Sakto-sakto lang. You cannot give anything which you don't have. Alright, ang ato matatampo karanawa si Jasmine, 32 years old, minyo ni siya, taga Talisay City. Ang problema ni Jasmine, kami tingod sa iyang bana, kuno ba to? Human sa Baguio, murag nagkadevelop og na ay mga medical problem, no? So, kisa may itong mga kailada sa Talisay City, no? Naghantag kailada. Tungkol sa kadaghan, limot na ko. Mga tagalagtang Talisay, nga Ingas ka family. Sila Nestor, Linda, Pasaylo. O di man di Talisay, Minglanilya din nila. Mga Sabruso, Dista, Cemento. Mirasol na Mirasol. Thank you day kayo Mirasol kaya tagaan ko na mag-discount sa Grand John Massage. Mga tagaliluan sa Southern Leyte dahil, no? Mga Mahinay family, Daitol family, Galano, Villa Corta, ug si Nestor Coscos, na, diya sa Liluan. Basig mo bisita diya sa imong beach resort, Nes, gaya niya kong discount. Mga kabalian, mga Buling family, Quaris, Ranga, no? Ug mga taga San Francisco, Dr. Mark Ruben, Trinidad Tulibas, mga Santisas, Claire Puguso, ug Maricel Solimni. Mga kailan ni Roxanne Dayok, no? Musta naman mo diya sa Southern Leyte, madyong adlaw ninyong tanan diya, na? It was one time nga nag-lecture ko about stress or mental health. Daghan ng mga nang-attend mga taga Southern Leyte nga gi-organize ni Mambit Ganob diri sa North Winds Hotel sa may Salinas Drive, Lahug, no? Of course, dili na ko makalimtan ng mga Aligarbis, Roger Aligarbis, Chari, no? Thank you very much sa inyong pag-imbitar na ko diya sa San Nicolas, no? Father Bintik diya sa atong Paris Press diya sa San Nicolas, Cebu City, no? Medical mission dito or naghatag big mga goods, so? Simisto dito sa mga taga Danao City, no? Sa ba ni mga Impasis family, si Momoy, si Arlene, si Lane, thank you kayo sa mga saging ngayong gihatag. Idi and Gilbert Espina diya sa Dumlog, Talisay, mayang pagpaminaw. So going back to our sender, si Jasmine, 32 years old, Talisay City, no? Kung paningkamutan na lang, Jasmine, matubag na yung mga pangutana. Unang pangutana, diha na nagsugod ang gipamati sa akong bana human sa bagyo. Wala ko'y laing hunaan nga rason maora ang pagsawom niya sa baha. Mao ka ito nakaingon nga nasakit siya og leptospirosis, no? Actually kining leptospirosis mao lagi na nga
blood infection na siya. Paano siya gikan ni siya sa mga ilaga ba nga manggawas silang lungga nagpanahon sa baha kay malumos man sila gilang magawas na ayan lang mga lungga kilid sa mga kanal manggawas ni siya unya maubog ka sa contaminated nga tubig sa baha, posible ka nga matakdan or masakit na ni nga kana kung leptospirosis pa gyud na. Blood infection ni siya. Ang bakterya ani gitawag na itong leptospira. Manang gitawag na itong leptospirosis, no? So, ang mapiktuhan ani kita mga tao ug kauban ng mga hayupan, iring, unsa pa man diha, no? So, maglikay lang kita pag-ubog sa tubig sa baha, panahon sa ting baha, kay basin, bisag may contact lang ka o kanang ihi, dugo or fluid sa contaminated nga animals, usually ilaga, masakit na kaniani. So, unsa may mga tilimad-on nga ikaw nasakit og leptospirosis, no? Ikaw hilantan, of course, labad mo, nakit ng imong mga kalawasan, kunya, mamula ang imong mata. So, mo na limadon. Magkurug-kurug ka, ang uban kasukaon, unya, magdiarrhea, unya, ubhon ka. Ngatol lang imong, kung na kay mga skin rashes, nga naman po kayo katol, sakto-sakto lang. So, na-plus na history nga, ning ubog ka og tubig sa baha, no? Ingon sila nga tapdan lang ang og leptospirosis kung doon na kay samad. Di pwede ra magunin siya mo sud sa atong skin pores, no? So bisag wa kay samad, pwede ra gyud, ha? Pero labi nagnakay open nga samad, mas kusog ang posibilidad nga masakit kag leptospirosis. Pero wala man siya kuno siya samad, usa may posibleng ingon ani sakita, no mo na nga kung kita muubog man gani, dili malikayan nga muubog ka sapa, labi na ganyong bahay na flooded, kung mahimo lang mag-wear tawag kanang high cut nga mga sapatos or boots na may mga butas karon nga paingon ng rispa dapit na nagay mga protection ba kay para nga atong kuan dili ma-expose sa tubig, ha? May minom po ko dito sa Leyte o dito sa Mulabi, sa Buanga del Sur nga, may mga kaso nga schistosomiasis, na? Pero lahi po ni siya nga kaso. Ang kanyang leptospirosis o schistosomiasis, lahi ni siya nga sakit. Katong schistosomiasis, muubog ka sa sapa, nga naay, kung minumduman nga snail ang kumalan niya quadrasi, no? Nga, murabag mo suksok sa atong panit, no? Lahi po to siya. Kining leptospirosis, tubig sa baha nga na-contaminated sa baliko nako, sa ihi, sa dugo, o sa fluid, sa usa ka animal, usually ilaga na nadya, no? Sunod nga concern niya, aron malikayan mo masakit unsa may ang buhaton, minom og grabe nga nahitabo sa nagrabihan ko nang ang yang bana, may mga home remedy ba ni ana? Magpatambal ra gyud ka ani kuan, no? Kining ito yung nagpadana to, si Jasmine, no? Kuha na ka, dalhalang na diya sa Cebu South Medical Center, si Dr. Agos. Tagaan ni namog antibiotic, usually for 7 days, no? Doxycycline, penicillin, ng mga gabi-gabi na, ato among IBTT, intravenous tubing, ipagi, no? Ang prevention ani is maglikay ka as much as possible muubog. Kung muubog man ka, nakabutas ka, high level nga butas, nga dili mo sodan tubig. Sunod nga concern ni Jasmine, ligon og baskog pa kaayo nga kung bana sa wala pa siya masakit. Unsa man di ay kaisog ning maong sakit, ug dili ba di ay siya angayan kakumpiyansahan. Dili gyud siya angayan kakumpiyansahan, no? Kay siyempre magkahilanat dug ka. Nga wala na kusog ang imong mga muscles. Kung dili ni matagad og pagdali, amo naaghang mga komplikasyon nga mahitabo. So blood infection siya. Blood infection. So as the name implies, blood infection meaning ang leptospira bacteria madani sa pagdaloy sa dugo sa different parts sa lawas sa tao nga nasakit og leptospirosis. So multiple organ system ang posibleng maapektuhan. Dili lang usa ka organ kundi halos tanan nga gisuplayan sa dugo na naadiha ang leptospira. Okay? So antibiotic ang tambal ni Jasmine og mga 1 week posible na yung maayo. Okay? So ngadto sa mga naigo sa baha das Mananga. Hinaoton ta nga padakan ng Mananga River porbida nung gipagamyan man sa kontraktor. Imbis kay 50 metros ang gilap doon sa Suba das Mananga, gihimo na malang 20. Siyempre, moawas kinang tubig da every time nga na mga kusog nga ulan. Kay gamay na malang ang iyang kadakon.
Di pa sa una, nga bisag kung sa kakusog nga bagyo, di na mo awas kay lapad man kayo agyan sa tubig. Lagi na negosyo lagi. Gay mong mga negosyo ang both sides. Gay mo ag mga factory, mga housing, mauna na, naningil na ang si Mother Nature na to. Una na itabo na sa mananga sa Talisay. Nangasaba ba ko? Gamay. Magbubuhis ko kugod. Magbubuhis ko. Nga akong gibuhis ko kwarta, purbida pamalit malag autog helicopter sa mga kanahan. Dili mayo. Okay? So, bahalag masuko mo na ako. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Makununayon ang paminaw sa itong mga radio program sa DYHP, the RMN. Taas katag-rating din sa itong lugar. Ngani kami may the best radio drama program nationwide. Kami ni ato ni Eileen Bathan. Ako, proud kay ko niya na. Ug sa itong mga talents. Ma'am Tess Tirol, si Berto Daso, atong mga talents, mga grabe kay sila mayong magdag drama. Right? So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.